Uy, mayang buntag, kita ka na to sa balay sa kupapa, tuwara akong gisuon. Unya, kita ka bugas, daghan na kayo. Ya, taas kayo kong buhok, mura na akong taga-bukid. Pero okay ra kung taga-bukid ka, idol ta ka, kay ganahan ko ana. Pero karong adlaw, manglaag na sa ta, ato tag Disneyland. Sosyala ni Christian. Oy, laag mag Disneyland. Kaming duha sa akong igsoon, manglaag big Disneyland. Pero makita ra ta rito, unya sige. So mao na yung manglakaw na may kita ka busy kay kung papa pero maguna ko sa sakyanan kay gusto man ko, di ba? So manglakaw na to sa balay, kita ka numdum man siguro man magbutay silingan. Di ba? Duga na kayo. Pero gwapo kayo de. So padulo mo ato ta larga na ta padong Disneyland kung kay numdum pa mo aning boto nasluyo. Nya mao ding taxi driver na ko karon. Boss, Gmo lang boss. Ha? Okay ra? Ikaw drive atog Gmo, ikaw taxi driver na corona? Sige, tanawa na pa sa sakyanan nila bay. Love you. I love you. Good job. Good job. Sige. Kita ra ta naglarga. Ano ni, nagbiyahe na mi. Kita ka kung taxi driver nag-drive gyapon. Palit Dunkin Donuts siya nagpalit anis ko. Wala ako pero salamat. Igsoon ako. Yeah. Mao ni, nagbiyahe mi 2 ka oras. Nagyaw-yaw sa ning GPS banha kayo. Pero nagbuhat gyapon ko sa akong student pilot's license nga unsa para makasulo ko ba kana vlogs ko ana magsulo ko. Natay flight manual na to diri. So study sa ko nya kita ra ta ni abot na ko Orlando I love you again. So mauna ni kita ka kung buhok kuya kayo pero magpuli daw may sa akong igsoon na akong papa hatod akong trabaho. Pero puli daw ako daw taxi driver ni Aaron, di ba? Asa man ta, Gmall? Mangambak ta at ninyo tanan. Sige, drive sa ko, kita ra ta Orlando, bye-bye. So mauna ni, abot na ta diri sa Disneyland, kita ka, dagang kay mga tao. Dagang kay tao to, siguro slag buang ko diri. Pero abot na ta. Ato tag Animal Kingdom ron, lingaw kayo. Mga tao kuyaw ay mga lingaw kayo sila. Pero kita ra ta sa Animal Kingdom, so no, love you. Sige, salamat. So mauna ni, nanglakaw namin sa bus kay late daw kayo. Dili daw mo dugay kay mabot ang bus oy. Mag-Uber na lang dayo pa adto sa Picas Park. Kita kang di ba? Okay kayo. So, morning mag-Uber sa mi. Kita lang ta dito sa Isaka Park adto may Magic Kingdom or Animal Kingdom manata to. Ko'y labot asat ni adto basta na pagkaon. Kalimot ko dala sa kong corn beef day. Natos balay natulog. Pero sige, kita lang jud ta dito jud. Nakasulod na may dre. Daghang kay chicks ba? Daghang kay mga turista ba? Mga foreigner ba? Daghang kay chicks ay ka-cute ninyo ay. Pero love na ko na sila tanan. Nagtanaw-tanaw ni sila dress ko Rado ko gamaw. Pero daghang kay mga chicks kay dili mo na si chicks ba? Agayawa. I mean, my bad. Ba na ko, bantay na ko. Sige. Daglag taron. Tao montage ron, tao. I love you tao. Love you tao. Balhin daw mi. Dinosaur Guwapo kayo. Pero sige. Kita na tao niya. Love you. Bago rami na humanog ride. Nga soon, di ba? Nag-anak ko na mga turista, di ba? May mga hapon ganit. Gain ko Cook Zero, mga butan kayo. Lab na ko sila, kabalo to sila skuha siguro, kay ila siguro, si Christian Middleton, tong Bisayang Amerikano sa YouTube, mga hapon kasabot din ako. Pero mauna na mga taos luyo na to. So, ngita na sa taglahi nga ride siguro, kita rata nig sunod istorya na ko, wala ko ikabalon sa plano ani. Pero gwapo kayo sige, goodbye. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I
I feel. Ano ni, palakaw na mi sa Hollywood Studios. Balhin na sad mi unsa Animal Kingdom, is that him? It's a Mazda. Oh, okay. So, sakay mag-Uber ron. Kapoy na ko, muli lang siguro ko, biyahan ako kung gisuon. Pero okay ra, manglakaw na mi ron. Ngita kog chicks, kasi makakita na kog forever na ko. Sige, love you. Dragon, yan ay pwedeng pamukpok. Kay hirap pala kung Kuyaw kayo ba eh? Oh? Saka kuyaw kayo nag... Oh, nagsayo-sayo po mga animal. Lingawan nila eh. Tukoy, tukoy, tukoy! Tukoy! Tuy! Tuy! Dali na ko yung pagkaon, Rio. Dali! Wala ni. Wow, ayos kayo? Mane, humanami sa ride o kita kaslo yun. Ay, hilak bata. Balat kayo. Pero, kuya kayo ba yun? Naawag ko sa ride ba niya? Pag human, na Pilipino, Bisaya ba yun? Kasi nabot yun ba? Katawa yun siya. Eh ko, lingawa ito ay. Pero mao dyan itong pinakalingaw sa kong adlaw dre sa Florida. Di ba? Okay, kaya sige. Suroy-suroy na sa dre sa Disneyland. Sige, bye-bye. Si Pelimon, na masul sa kadagat. Taka ng bukid na ko, sloyo na akong balay dia. Teklang, drami na roller coaster na, sakay may raw niya. Lingaw kayo. Mga tao. Sa memorya. Pero lingaw kayo sila, sigit sakit sloyo. Pero sakay may draw niya, ngita gyapon ko sa forever na ko. Wala man gyapon. Forever! Asa man mo? Wala gyapon. Tanaw mo, Dribi. Yeah, okay. Sige. Love you. kay sarap-sarap magsayaw ng tinikling. Lalo na't sineneng ang Ako yawa sa banak ko eh. May banak pa eh. Banak, kuya kayo. Look, there's just one that. What? It just hit the wall. Kita ka sa mga ilagan ako, nagdagandagan dress dagat. Look how fast they like swim. Ilaga oh. Ilaga. Ilaga. You're in the front line, everybody's watching. You know it's Guwapo kayo. Cat. iring. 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 Dog. Iro. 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 Goat. Kanding. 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 Duck. Pato. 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 Cow. Baka. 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 Chicken. Manok. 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 Cat. Iring. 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 Dog. Iro. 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 Goat. Kanding. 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 Duck. Pat. Sige, mauna ni. Burot na akong storage sa akong cellphone ba. Nay ayo. So, sakay pa may isa ka ride pero itiwas na ko ang vlog ron nara akong iso, no? Itiwas na ko ang vlog ron kay wala na storage akong cellphone. Ha? Pero sige, daghang kay montage, dugay lagi kini nga vlog unta ganahan mo. Pero salamat kayo ha. Nya, kabalo ta mo nga kung way nag-love sa inyo ha. Ako love jud ta mo ha. Sige. Ayo. Bye.